Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 29, giuluhan og ang atong mahimayaong buhat. Ang atong teksto makita sa Salmo 96, 2 ug 3. Manag-awit kamo alang kang Jehova. Dayigo ninyo ang iyang ngalan. Imantala ang iyang kaluwasan sa adlaw-adlaw. Ipahayag ang iyang himaya sa taliwala sa mga nasod, sa taliwala sa tanang mga katawuhan, ang iyang mga katingalahang buhat. Kapaglaom, ang dako ug mahimayaong buhat nga gitugyan nganhi kanato sa pakigbahin sa plano sa kaluwasan usa ka binayaw ug kahibulungang kaayo. Dili nato matimbang ang bilin ini. Kinahanglan kita magalakaw pinaagi sa pagtuo ug sa dihang kita naningkamot sa pagpasalamat sa mga posibilidad ug naamgo ang kadakuon sa plano sa kaluwasan. Mao'y atong pribileyo sa pag-ampo uban kang Pablo aron atong masabtan uban sa tanang mga balaan kung unsa ang gilapdon, gitas-on, kabugon o giladmon og sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaadman aron mapuno kamo sa bugos nga kapunganan sa Dios. Efeso 3:18-19. Ato siyang ipataas ang tawo sa Kalbaryo. Atong himuon nga ang atong hunahuna magapabilin diha sa katahom sa iyang kinaiya. Hangtod nga sa pagtutok kaniya, kita mga usab ngadto sa samang dagway. Ang kinabuhi sa pag-ampo ug pagtuo magagiya kanato aron sa pagsulti sa iyang pagdayeg ug pag-asoy sa iyang gahom. Ang tinuod nga pagkakabig magahiusa sa atong mga kasing-kasing ngadto sa pagtuo ug gugma. Kini magatudlo kanato sa paghupot og lig-on sa atong pagsalig kaniya nga mao lamang ang atong paglaom. Pinaagi sa pagkakabig, atong ginaduyog ang atong kaloyahon ngadto sa kusog sa Dios. Ang atong mga pagkawalay alamag sa iyang kaalam, ang atong pagkadili takos sa iyang katakos, ang atong kakabos ngadto sa iyang walay kinutubang mga bahandi, ang atong pagkawalay mahimo ngadto sa iyang nagapadayon nga kusog. Kinahanglan atong susihon ang pulong sa Dios ug himuon kini nga kabahin sa atong kaugalingon. Ang espiritu sa pagpaubos nga mao ang espiritu ni Kristo magkatabang kanato sa pagkahibalo kaniya nga mao'y mitawag kanato ngadto sa himaya ug sa maayong pamatasan. Kung atong dadon ang kamatuoran ngadto sa atong inadlaw nga kinabuhi, ingon nga kinahanglan kita magauswag pataas ug padayon sa pataas, nagadawat sa klaro ug nagaklaro nga pagsabot sa pagpadayag sa Dios. Atong ituboy siya pinaagi sa mga pag-awit ug pagdayeg. Pinaagi sa salmista si Kristo nagapahayag, sa kinataliwad-an sa katilingban pagadayigon ko ikaw. Salmo 22:22. Ang iyang maoy dugokang nuta sa universo, ang iyang walay kinutubang gahom, ang iyang di matukib nga pagsabot, ang iyang kahibalo nga sakripisyo alang sa kaliwatan sa tawo, nagatabang kanato sa pagsabot sa gugma sa Dios. Nagakinahanglan nga ang tagsa-tagsa kanato anaa si Kristo nakig-ubat sa kalag. Kinahanglan atong ablihan ang atong mga huna-huna o kasing-kasing aron sa pagpuyo kanato sa espiritu sa kamatuoran. Kinahanglan atong pasalamatan ang atong mga pribileyo ingon nga tighupot sa sagrado o makapataas nga kamatuoran. Atong huna-hunaon kung unsay buot ipasabot niini kanato nga mga manununod sa Dios ug isig ka manununod ni Kristo. Kapaglaom, ang pinakamahimayaong buluhaton nga gihatag sa tawo mao ang pakigbahin sa plano sa kaluwasan. Dili nato matimbang ang kamahinungdanon niini, labi na kung unsa kadako kini nga plano sa kaluwasan. Ang atong matuod nga pagkakabig magahiusa sa atong mga kasing-kasing ngadto sa pagtuo ug gugma sa atong pagdala sa kamatuoran ngadto sa uban nga wala pa makadungog nini. Atong gidugtong ang atong kaloyahon ngadto sa kusog ni Kristo o kitahatagan sa kaalam sa paghimo sa pulong sa Dios nga kabahin sa atong kinabuhi. Atong pasalamatan ang Dios sa pribileyo nga kita makigbahin sa pagdala og himaya ug pasidungog sa Dios nga kita kabahin niining kalibot kay bulungang buhat. Magampo kita. Dios ug may gugmao namo nga man sa langit. Salamat sa pribileyo nga gihatag mo kanamo aron kami makigbahin sa mahimayaong buhat nga imong gisangon kanamo.
Salamat sa kay bulungang plano sa kaluwasan nga imong gigasa kanamo nga unta dili angayan sa imong nga pagtagad. Tabangay kami nga mahimong matinud-anon nga imong magbubuhat sa ngalan ni Hesus. Amen.